Uswag Mindanao Exclusive presents Ang Probinsyano, Loloy Estrada, pagkamayor o para sa kausaban sa El Salvador City. El Salvador City, usa sa mga progresibong syudad sa probinsya sa Misamis Oriental, ug karong umaabot Mayo 9, atong pagkaubanan ug suportahan si Loloy Estrada pagkamayor. Si Loloy Estrada, usa kay yanong Tagnipanon, kugihan, matinabangon, maluluyon ug sayon duulon. Si Loloy Estrada, usa ka eksperyensyado nga public servant, isip numero uno nga konsehal sa Dakbayan sa El Salvador tuig 2010 to 2013. Siya usab nahimong barangay kapitan sa Barangay Taytay tuig 2018 to 2019, karon kasamtangang vice mayor sa Dakbayan. Si Loloy Estrada ang tao nga adunay baruganan o prinsipyo sa kinabuhi. Siya ang tingog sa mga kabus o mga kabatanunan o sa kinabag ang duot sa katawhan. Sa kaikag sa pagserbisyo, maukini ang mga nakaplano nga proyekto ni Loloy Estrada. Si Loloy Estrada gisuportahan sa atong kasamtangang gobernador Bambi Imano ug atong umaabot sunod nga gobernador Peter Sr. Pedro Onabia. Kauban nato sa pagbag-o ug paglaum sa Tagnipanons, atong ilunsad ug ubanan ang matinud-anon nga mutabang sa tanan. Ang probinsyano nga si Loloy Estrada.